and Drama presents Dili! Dili na mahimong kuhaon ang mga bata na ko! Dugo! Singot! Luha og sipon akong gibuhisan ng mga bata! Unya, sayo nula sila kuha na ko! Over my dead body! Pero Pablo, sa mata sa balaod, wa magyug kay katungod. Ang ila magyung amahan ang may katungod nila. Sa mata sa balaod? Oh, Sa ilong ka sa balaod? wa sad ko kay bawana. Ako gyud Pablo? Ako gyud? Bagay magunta. Mao ba? Dili ka nga ang ako lang kwarta ang imong gitarget, Pablo. Kay dako ka nagastuhanan. Grabiya sa limo tirayo eh. Ug kwarta rin mo akong target, tulison kag diretso. Ano, paguyaban pa kita ka? Ladies and gentlemen, una sa tanan, in behalf sa akong twin brother nga si Tom, una na kong pasalamatan ang labang makagagahom ni ining kalampusan na among naangkon karon. Dili sayon ang among giagian. Daghan sa mga niya karon dinhi ang nakasaksi. Og ikaduha namong pasalamatan, mao ang among mga ginikanan nga mo'y hinungdan nga ni ami ining kalibutana. Apan labaw sa tanan, pasalamatan namo ang tao nga mo'y nagsakripisyo siyang kaugalingon aron lang kami ni Tom kahatagan og mahayag nga kaugmaon. Si Pablo Bangis, ang among uyuang hugot. Uyuang Hugot! Makalingaw, matulon-anon, sugilanon nga ikaw ug ako makarelate much. Uyuang Hugot! Tagsulat, Baby Omega Flores. Direktor, Alex Lara. Spinner, Jeffrey Gabunada. Soundman, Aldwin Acorda. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Uyuang Hugot! Mga higala, kumusta? Ania ang unang anib ning bag-utang nga sugilanon. Uyuang Hugot! Kuwang nasa kag 200, Pablo? Unsa naman taon ka, uy? Halos kada adlaw man kang kuwang og 200. Pila na ni ka 200 imong kuwang sa imong abang sa kong tricycle, ha? Pila na? Uy. Dayan ang tingog limo tirayo eh. Nagatuba ng datang duha, kinahanglan nga iyong kong singagan. Kung wapa ka makasulog og maas no, nahilamos ko si mulaway ron. Storya lang tag normal god. Nga kalmas na imong dagway kay bisag dagmaas ka no, makita gyud ang pagsigas yung mata. Nakuha lang mulugwa. Ay pagbuot na ko, unsa ako pagsulti kay wa ko malipay nimo? Abusado ka? Imong giabusaran ng kong kaayo nimo? Unsa? Ako ba may abusan si mong kayo? Murag nabali mo na. Ing nanoon nga akong kayo imong giabusaran. Ay kung singag-singag ya! Oo. Nag-away na sa mong duha. Unya na mo pag-away, oy, kundo na mo'y kusina. Magkadayon, man mong duha ba? Oy, si Pasko! Ha? Uyab na ni mo no? Maong dili ka makakompleto sa imong abang sa akong taisik. Ay, Dugtam, ka din eh. Oh, nagilat mo ka? Tas ba mali mo? Sige. Oy! Stay! Oy! Ambi na kwarta, oy, Pablo! Balik ko na! Wa pa ba kaghatag sa imong abang? Pablo! Ay na, di na ka madungog, uy. Ay, may pag-ako na itong gidawat dayon na. Bahala ko ang 200 da. Ay, wa na gyud noon. Ay! Wa pa. Wa pa si Uncle ninyo. Ama, mali naman ko na to siya. Naana si Uncle, ma. Plita yung jira. Oh,
Pablo. Ate? Mo ba? Abi na kung maikahimtang igsoon ng Pablo. Di ba abroad man to? Sa una. Ang butugon sa ni trabaho karon. Unya, gibiyaan man sad sila. Hala, no? Abi ko man og sa babae ra igasto ni Pablo ang yang kita sa pamasada. Sa iya na igsoon? May pagkabutaan sa DNS Pablo? Ay, buutan man gunas Pablo God. Maunga ayaw na si Kawaya, uy. Hinoon, ati man na siya kay siya rabay mong future. Hoy! Ha! Ikaw lang! Ha! Afam kaya kung gusto, no? Ay, di ko na Pablo! Te, dadot ka sa ospital ha. Dadot ka, te. Ayaw na. Ngayon sa unang pagkayo na kung hindi ka dadot sa ospital. Dili na ko. Maayaw pa. Oh, Aminaw. ang ko'y paminawa, te. Dadot ka sa ospital. Ano, matanaw kay doktor. Di, sibog nga bata kay asalo ko si mama ninyo. Sibog. Ayaw na lagi. Kagahi ba ni mong Kamu ba? Buhi pa ko, ay! Buhi pa ko! Patuwa mo na ko, ha? Patuwa mo na ko, Pablo. Ayaw na ko niya na sa ospital. Kaya karong taod-taod, mamatay naman ko. Ay, lagi pagsulti, anak, te. Mabuhay pa lagi ka, te. Buhay pa ka, te. Basaha ng gipos sa direktor. Basaha. One day appearance ra ko. Ha? Basaha. Ha? Huwag mo kasabot na. One day ra ko. Unsa man na gisulti ni mama, uy. Mamatay na lagi ko. panulti niya, eh. Karon. Te. Ano sila? Ilan akong dadon. Ano sila? Ate! Sila ni Ate! Hindi pa hulan! Oh, niya na sila si Dr. Jose Rizal, si Andres Bonifacio, si Michael Jackson, si Elvis Presley. Ha? Uy, mga bayani gid og celebrity ang makuha nimo. Kinsa lagi mo ni mama ko? Wala Ano sila nako? kita. Tete, sige, sulti. Sulti, unsay gusto mo sulti kay murag mulargan jud kada. Sige, sulti te kay aminaw ko. Ang mga bata. Ang mga bata. Ayaw silang pasagdi. Ako silang ibilin, Nemo. Ayaw silang pasagdi. Te, di na ko sila pasagdan. Pero mataba pa mga te, di ba? Buhay pa mga te. Magbuot man mos, Direktor. Kung imo pa kong buhion. Man, nakaikabayad. Ikay mo bayad. Ay, pagbuot. Mao nga. Te, di ba wala? Ma, te! Ma! Ma! Padayon si upang panaw, te. Iyo ka bala kasi yung mga anak. Ako sa isipon nga, ako mga anak. Ug buhaton ako ang tanan para silang kayuhan. Pablo, naa si Tiray. Pablo. Pwede ba tiray? Ayaw sa tawag magpaningil na karon. Oh, kumningil, oy. Kumausad taong kumuna-una, no? Oh, meron ko maningil ka. Akong pasubo. Huwag dawatan ning akong gamay hinabang, ha? Salamat. Miss pa yan. Lingkod. Lingkod na Tiray, og pamainit sad. Ay, napagtagad, Sophia. Bagura ko na niyapon. Okay. Pero kung gusto ka mukaon, kuha lang ha. Ako pang atimanon ang mga bata kay nangatog na. Sige. Serve yourself lang gid mo ha.
Naray kape dito. Nasa mga biskwit. Pablo. Hmm. Uyab na ni mo, Sophia. Tiyoy, manghod intaw kayo na ako. Nung nakapunta na magkana. Oh, muro mo sa good siya tagtungod. Nakalaik tingali na siya ni mo. Usam taon ko. Itabang siya na ako. Oh, dili ka share manghod. Hastang uban, tabang matmusilingan. Tabang siya na ako. Okay. Oh, lain sa'y ato ba? Mm. Kumusta man ang amahan ng mga bata, Ni Anhe? Giabandon na magudi ay kana sila. Ang tamagdaho matong tawhana. Para nako, mas una pa siyang namatay kaysa ako isuon. Sa ato pa, ilubong na lang na nimo imong maguwang, bisag wa pa ang iyang bana. Kano sa man day tuod ang lubong? Oy, doon naman day mga laing mga patay nga gimisahan. Laing oras unta to'y kipili ni Pablo. Kanang way kadungan ba? Wa may laing oras para sa patay good, tiray. Maura man eh. Maong doon nagikadungan. Ay, mau ba? Tara itong porlon, ha? Ano itong sundon? Galing masipyat mong sunod, ha? Timanin ninyo. Ako rin bahala sa mga bata, Pablo. Salamat, Sofia. Pablo, wa mo ka magkao eh. Hinitra ba kayo Nagipaningot ni mong agtang ay. Okay na tira, Huwag problema. Payungan lang tikaw eh. Kaluoy basad ni mo. Okay na to mga bata kay gisecure naman tong Sofia. Salamat. Ate Sophia, asa si Uncle Pablo? Ha? Uy, asa naman di tuod to sila? Kuyog man to sila atong papay. Ay, oo. Nagkuyog to sila ni Teray. Asa naman ka itong duha? Nawagtang man. Asa day ang lubong Pablo? Asa man ilubong? Layo-layo na lang tagilaktan. Oo, no. Karoon pa siya kabantay, da. Buyag kupot payaw eh. Tayo pa. Murag di man ni mao atong giagian. Anong niam tagi? Uy, tempa. Hala, wala lagi ko kailay na itong mga kauban. Tayo pa. Itong purlo na to, no? Anong puti mga itong sundan? Oh, naka Pablo! Nasayop tagi kuyugan. Ah. Dili ni mao itong gisunod nga porlan. Maunan ni Ron. Nayabog na tain ni Pablo. Sayop din ang atong gisundan. Ay, naman din itong porlon sa imong igsuon. Bibi. Buwag tayo ni, Bi. Okay. Padapin ta. Sige. Kuyong bitang duha, nagsawa ning imong payong. Abi lang sa mga tao, kita na. Wa ra bagyo kita. Wa ra bagyo ikaw ug ako. Hasula! Wa lagi si Uncle. Asa si Uncle? Asa tay si Uncle, te? Ambot asa to inyong uyo ang hugot, uy. Dong. Ayaw na ninyo gisod sa nitso, ha? Kay paboto na natos Pablo. Sige. Ibitay lang siya. Ambot sa datong tawhana, uy. Nagtaba naman tingali tog si Teray. Oo, naanas Pablo ay nagtaggan na. Nagtaggan. Ay, Pablo! Oy, Pablo! Lo, naghalhal si Uncle. Nagkawas yung dila. Uy, sauran ninyo yan dila kay hapit na mo sangyat si Yuta. Kaon na, Pablo. Ayaw intawon pa luya-luya. Kay na akay mga pag-umangkon nga ati manon. Ikaw na sa labay, gisaligan ang mga bata. Mao nga ayaw gid pagpaluya-luya. Salamat, Sofia. Sige na, kaon na. Unsa man, makahimo ka pa man kahas paghungit sa mong kaugalingon. Oo, makahimo pa man. Ang mga bata, ay naman. Nakatuog na in town. Ako na to silang gipapanihapon. Ay, anong iyo man ang gibuhat, Sofia? Anong maayo ka magayin ako?
matouch mo sa tanim mo eh. Hoy, Pablo. Ikaw, no? Bisag nagluya ka, no? Kasabot yung kus imong tinanawan. Aron ka masayod, dito sad ko gikan ni Teray. Ako sa singgi pakaon, kay di na sad hapit kalihok. Tungod sa kakapoy sa inyong gibuhat kanina. Oh, klaro sa na Sophia eh. Pasi magtuo ang mga tao na minaw ron. Nag-uon sa misteray. Warawing gibuhat ha? Unsa way gibuhat? Wa mo'y gibuhat si Teray? Nalimot ka sa gibuhat ninyong duha? Kawag ni mo. Oh, sige na. Kaon na diha kay mo pauli. Nako. Ikaw na bahala diha, ha? Dari na katog. Naunsa ka diha? Nga nang gitong. Ari man ko matog. Ato na ko, eh. Kasabot ko ninyo. Pero, dili mahimo ang magpalabi mo sa inyong kagool. Kasi bako masakit niya mo. Masukog yung sumama ninyo nako. Yung mong gibilin rin ako para doon ay matiman ninyo. Sige na. Kauna mo ang panisal ha. Parisin nga ng gatas aron pasod na yung tiyan. Tam, gira, patungo mo na ko ha. Ayaw padas yung kagool. Isa palipay yung inahan sa iyang limutangan kung yung anak mo. Sige na maghilak kung sa iyang pagkawa. Di man si mama mong gihilakan, Kol. Kung sabihin yung gilakan. May Paris ang pan! At tugong itlog magyun na ipares ti mama sa paan, Kol. Usahay sad ham. Buktan ni. Unya, imong konsentiran? Di magutir. Uy, bahala kag imong konsentiran ang kapritsyo ang imong mga pag-umangkon. Basta ayaw lang gidlangan ang imong abang sa akong tricycle, ha? Busar sa kada. Abi kay giluagan taman ka tumilabay mga adlaw. Gusto nyo lang sad kang forever na lang? Ha? Di pwede. Dili gyud. Manghuwam ka? Para unsa man? Oh, para puhunan unta soft. Pablo, ayaw lang kong tawag sofa kay murag yun ko ang nagfabric conditioner ay. Oh, Sophie na lang. Ay, Sofia na lang, good. Sophie, pag yung kadiha. Okay naman, good nga ibundak ni mo akong pangan. Murag Sofia Vergara ba? Insa mo na? Hala, no? Huwag ka makailan niya. I-search na lang na. Sige, ako yan ang i-search. Unsa man, makahuam ko ni mo? Pangpuhunan unta na ako. Pangpuhunan? Uy, dako din na imong huwamon. Na, wag yung ko ikapahuam ni mo, Pablo. Pasensya, gyud. Kol! Ang Kol si Jira, Kol! Ang Kol! Ha? Ngano? Nausa si Jira? Ha? Nausa si Jira? Nga na, Daydong. Nausa na imong kaluha. Nagdugo yung ilong. Uy, hala. Nagsunggo. Uy, ngano ka? Ako mang gisumbag. Unsa? Sige na. Okay na. Ayaw na paghilak, Jera. Ayaw kadlok. Tam, pagsuri na si Migsoon. Pasuriya sa siya na ako. Anong siya may magsuri nga? Ikaw may nanumbag. Siya may nangunab eh. Iya man kung di ko sakit kayo. Ikaw din may nanguna, Jera? Ang angpi! Kanahan man siya ni Ate Tiray. Kanahan man ko ni mo. Unsa? Kami ni Tiray inyong giawayan? Kami gyud? Sus, Mariusip. Huwag yung malang lingaw sa. Nag-away yung mga anak. Di na mayo, ha? Huwag ko malipay, anak. Nasuko ka, Kol. Suko kayo. Kamu lang duhang nabilin. Mag-away pa mo. Di na mayo. Kinahanglan nga magsinabtanay mo. Dili kay mag-away lang mo sa wahinungdan. Sorry, Kol. Labad sa una ay gibuhing mga bata, no? Uy. Pero usmay ko mahimo. Ako na kadugo. Anak mas ko isuon. Ug iyam ginang gibilin ako.
Wa kay planong pangitaon ang amahanan ng mga bataa. Iya man ang responsibilidad. Dili man imo. Na, tingalig makahimo pero ang kuli maayo kung ako tumakita ang tawana. Sofia, siya hinungdan nga nasakit og namatay ako isuon. O mga siyang pakita saya ni ate. Siya ro, wa mabuti ang balita. Ako utong pasibya sa DWHP, ang number 1 station sa Tibok, Visayas, Mindanao. Ay, basig to asyas Luzon. Post mo sa ako sa social media. Siya ro guway nakapaybaw niya. Kung wa man gyud gani siya mismo makabasa. Mausad no? Bisan asang suok sa kalibutan karon, maabot naman gid sa social media. Grabe sad bitaw niya, uy. Bisag respetar na lang siyang asawang namatay. Salbayas itong tawana. Ay pagdilan siya magpakita ang tusangtot. Total, kayam na kong buhion ng mga bata ba? Biliba ginako nimo, uy. Mao lagi nga, pahumaw na ko diha. Bisag gambay lang ko nga ikapuhunan. Samtang mamasada ko. Mamaligyam sa kong chichirya sa akong mga pasahero. Ala, uy. Samot na gid akong bilib nimo, Pablo. Kinahanglan man gyud ko nga modubli kayod para sa mga bata gud. Dawata. O sa kalibur, gid na. Salamat, Sofia. Sige lang, ako niyong tubuan. Ay, ayaw na lang nagbayri, uy. Ako nang tabang sa mga bata. Ha? Duol sa nitiray para mapunan pa na. Manam ko dool. Girakrakan ko yaw-yaw. Mao ba? Anala, sige. Kana nala igo, ah. Basin padig mo tubo na. Beli tindahan dong lo. Uy, nabili kayo gibitay nga chichirya. Imo ning tinda do. O lagi, sir. Sa lain ta ini kay uwang yun ang kita sa pamasada. Mau ba? Uy, napay man ni. Di ni mga tagag dong. Hindi, oy. Sige, sige. Mupalit ko. Salamat, sir. Mao ba? Maayo hinuon. Mo palit sa bito kong drinks. Kanang pouch lang ba? Doon na siya nangita. Diyos lang una kay brato-brato ra. Kadugayan, anak, no, Pablo? Mahimo na ng sari-sari store ng imong tricycle. Sa restura. Mall mga itong gingon sa kapasero na ko. Mahimo ro niya kunog mall akong tricycle. Sa ato pa. Tinuod yun ang ako nadunggan nga balita. Oy. Kung mauna nga imo nang gigamit sa negosyo nga akong tricycle, i-times 2 na ng abang ha, Pablo? Lahi ang abang sa pasada, lahi ang abang sa pagtinda. Nasa ka man mo mata, Pablo? Nakadungog ka sa akong gisulti? Nakadungog ka? Grabiha sa nimo tiray, uy. Unsa raman ang taon ng gitinda ni Pablo nga mga chichirya raman na? Imo pa ginanginitan? Imbis mo tabang ka sa tao, imo naman hinuong iduot. Gambay naman yung taon kayo na ginansya, uy. Chichirya ra di ay? Ay, dungog manggod na ako. Pagkaon ko na yung gitinda. Pagkaon bitaw ng chichirya. Abi na ko sundaan. Ay, mauna diha. Abi ramang good nimo. Diretso ra kag rakrak ko pag ka makakita. Hala! Ikaw lagi nang away na ko, Sophia. Unsa ni mo, Pablo? Nganong ikaw may nangabugar niya? Unsa ming Pablo? Silingan mi. Wala ka kibaw? Silingan ko nga nagpakabana. Wow! Wow, silingan nga napakabana. Okay, sige. Di na ko maningil og laing bayad. Pero, walay kuwang-kuwang sa abangan, ha? Kinahanglan kompleto na gyud, ha? Adios! Kami ay yung labayon, oy. Pero di na lang. Kintag, mapandol. Ngay, napandol? Paita kayo ni sa'yo. Kita mo lakaw pa yung trabaho eh. Di ganit nagkakapamahaw. Dito tagpaniod to ani ron. Dako yung tinda nga itlog, Brad. Masigirahan ka. Mao ba? Sige ka ng boiled egg na. Oo, palilog abi ng 4 container sa imong atubangan. Duta mayo na ni mo tricycle. Natapila mo ni. Tulo akong paliton. Kaon mong tarong. Kung ako walong kaagi yung iyong hugot ron.
ubay-ubay mang pasero og malit pa gyud sa kumang tinda. Og nakadakog pansit og siomay karon. Wow! Thank you so much, Uncle! It's my favorite siomay and pancit! Me too, Uncle! Kuyawan mo ninyo eh. Sige, sige. Mga na ta. Pati si tag favorite. Favorite mo sila ako. Kuha na gastos ha. Kuha namang gihapon akong kita sa pasada o tinatinda. Tinda itong may nahuman pa ko kay magparabahon ta kong ibigay ko sweldo. Ayaw pagsultian na, uy, Pablo. Ako di ay. Nakahuman man kog eskwela. Nakatrabaho man kog tarong. Pero sukad nga nanira among kompanya pag pandemic, wa na ko'y klarong trabaho. Maayo gani karon kay na ko'y part-time online job. Mangita o bitaw ko og laing kapuno sa kong tinda. Kuwang ra gyud eh. Daghan kay paginahanglan ang mga bata. Ay, tuod ay, Pablo. Kumusta man nilang pag-eskwela? Oh, Na-enroll na sila? wa ra ba ko nahuna na da? Wa sa ko ka pangutana nila. Mangutana ko nila unya. Oh, na-enroll na day mo? Di mo gi-enroll ni ate. Taas yung absent. Kuha nga tong ID, Jira. Na dito sa bag. Nagkasugod na mag-eskwela? Oh, pero di pa man to face to face. Unya kay pagsikit ni mama, gibaligya mang laptop hasta ang tablet. Mao, wa na mi kaskwela. Haskak. Asa rin mo nag-eskwela kay akong ito ng maestra be. Mahangi ako nga lawato na mo bisag nag-absent ta. Sa IS mami nagskwela. Unsa may eskwela na? Ha? Nana mong ID call, oh. Be. Oh. Mauni inyong eskwelahan? International school? Hala, kuya wagod. Lugawa lagi. Nagkapahilampos guguwi tubig. Uy, Ay, kapaita. Nganong nagisgot mo international school? Ato naman pa eskwelahan mo mga pagumangkot, Pablo? Piyawag rin bayana eh. Sige, may susunod ako. Ay, excuse me. May tuyo na akong Sofia og naato lang ang kadaanin nako. Naasad ka. Mao tingaling gamay na kagkita, no? Kay hapit ka na lang di mo biyahe. Kay niya na ka din ay magyampungan perme. Simon, bet mo tiray. Kaya yung klipan, eh. unsa? Ay, sad pa to yang si mong baoy, tiray. Di sa din taon perming naas Pablo din no? Doon na sa kukoy trabaho. Matiming lang gyud nga mag-abot mong duha permi. Murasad mo gasabot nga ani mo mag-abot dalan no. Nga na ko daw makiksabot ko anak niya nga mag-abot me. Labaw pa ko. Ay, ambot ninyong duha. Hoy, kuhabi ako ninyong abay ha kung magpakasal na mo. Simba ko. Labaw pa ko si Bako. Pero, nga no lagi nagisgot mo og international school kanina? Nga no di ay? Tubagas ako ninyo, oy! Kano chismosa makikatiray, oy. Chismis day na. Igo naman ko nag-gathered ag information. Ah, nag-research ka. Ay, bitaw, oy. Nga no bitaw nagisgot mo anong international school? Nga no dili masagid ko no ko kanang mutubag na ako sa akong pangutana. Ay, nga ako pag umangko, na dito nag-eskwela. Oh, Wala ba ko magmasa? Himo dyan kong gibugwakan, ha? Ubuhon ka na iko. Kaya papasangin lang. Ay, sorry. Sorry, Pops. Sorry. Ay, nagpaypahid, ha? Sorry. Imong bilong gilamos kung daw. Pita, uy! Na, nilakaw na hinuuntos Pablo. Lawgawa, gini mo tiray, uy. Ya, sagdito siya, oy. Ay, tuod di ay soft. Nakapatanan ni mo. Basi ganahan ka ba? Mga alas. Ay, hindi mo ko hilig og alahas, tiray. Di ko komportable, ana. Oh, for investment lang good ni. Kundi ka musulob. Ang gold ra ba no? Maogi magsigig saka ang value. Mga nindot kay nga i-invest ni mo. Investment ba? Mga kuha na ron samtang mao pa ni presyo. Kaysa maabot ang mga tuig, mo doble o mo triple na niyang valor ini. Pwede na sa nini may baligyan sa dako ng katidad. Wa ko'y budget, ana, tiray. Ay, 4 gives ni. Uy, pwede pa yun 6 gives basta ikaw. Mao ba?
Sige na lang, Bing. Kana na lang karyo sa ko, Bing. Thank you, Sam! Uy, lain sa yato ba? Si Pablo ba? Iyag yung padayonan sa international school ang mga bata? Unsa ba siya bayad, uy? Unya kay face-to-face naman, unsa ba iya ipabaon? Unya, iyang ihatod sa eskwelahan mga bata gamit ang akong tricycle? Na, niyabag. Dili sa pag-unsa, no? Patay naman gito igsuon. Ambisyosa sa day to, no? Liman ka, international school, iyang mga anak. Teray, can afford man good sila sa una. Kay abroad man yung bana. Saon na lagi. Unya kay gibiyaan na gud na siya. Ha? Unya nagkasakit-sakit na gud ka na siya. Iyag yung gihinaykan og enroll sa mahalo niya eskwelahan. Di na lang tamang hilabot anang dihang dapita, ha, Teray? Labi pa nga, wa na rabagid in taon to. Aw, ubitaw. Pero kung magkagidlay si Pablo, maapil taoy kay kita mandani ang duulon. Mao nga tambagi gitong tawhan na Sophia. Tambagi gito ha. Nga i-transfer sa public school ang iyang mga pagumangkon. Oh, ibutan na sa butanganan ang mga plato o baso, Tom. Ikanay pangipos kay, manama ko panghugas. Oh, Uy, kabutan sa mga palangga. Uy, nanghugas yung plato na. Hi, Col! niyato na ka sa mong school, Col? Oh. Yes! When is ako mo teachers? Nga ni absent mi tugay? Oh, wa. Naluoy gina sila ninyo. Oh. Pwede na mi mapalik? Mas call na mi sa Monday? Oh, siyempre. Yes! Mga palangga. Tam, Tira, may sulti lang ko ninyo. Ano day, Uncle? Kailakon lagi ko. Paminawa ko niyong maayo, ha? O sabtan niyo ang akong isulti. Ngano day, Uncle? Sige, tiwason na nato ng inyong gibuhat, ha? Tabangan ta naghipos ang mga plato. Karon adto ta dito sa hawanan ng istorya. Sige na. Ato na hiposon. Oh, dali kita nahuman sa. Yato bang gitabangan? Yun na, gyud. Sa tabangan gani, mas dali og mas sayon. Gyud ta. Para ng istorya tabayan sa inyong pag-eskwela. Uncle, kailakon na sad ka. Ano di ay ka? Bad news, Uncle? Anong bad news man? Dawa, nihilak siya ang kulo. Ano di ay ka, Col? Naon sa di ay ka? Hindi na may mo eskwela, Col. Paundangon na minimo. Ha, Uncle? Paundangon na minimo. Col? Ay mo kalagot ako, ha? Ano di ay, Col? Ibalhin ta mo sa public school. Di naman ko ka-afford mo pa eskwela niyo sa international school. Yes! Yes! Di na may mo school dito. Yes! Thank you, Col! Dito mo. Nalipay mo. Sure mo nga, okay ra mo nga sa public school mo eskwela? Sige man may ingon ni mama sa una, Col. Nga, di na lang mi sa international school. Di man siya mo sugot. Oh, kay naluoy naman miniyakot. Sige naman siya mag-all sa money. Ay, salamat in town. Pinakagabi taon nga mako'y tarong tog. Kay nabalaka ko nga mag-uol mo. Pero lipay ba na kayo mo? Salamat ninyo, ha? Kanus aman ni mo school, Col? Sa Lunes, sugod na dayon mo. Bye-bye, Uncle! Bye-bye! Bye-bye. Pag binutan mo, ha? Ayaw mo pabadong aron, di ba consummation ang teacher? Yes, Uncle. Ang iyong baon, alas yung bag, ha? Yes, Col. Oh, sige, soda mo kay hapit na magsugod ang bayang magiliw. Luxury mo na man, Uncle. Basta, maura na. Kuhaon minimoon niya, Uncle. Kaon ta mo. Wata lang ko ninyo, ha? Dali na, Jira. Dali na. Bye-bye, Uncle. Bye-bye. Ay, taon sa mga bata, eh. Dali na.
Pasada na ko. Terminal! Merkado! Terminal! Merkado! Wala, kalita na. Kalita. Ay, ayaw anak kay chicherya na. May kanon ug sud anak kay palitan gyud ka. Mader, narsa ko'y baligya akal unong sudan na ng box ay. Taon ko, Lola. Taon ko. Ay na, magpalit na lang tag bugas ug sudan sa merkado. Oy, magluto na lang tayo nig abots bay. Narsa ko'y bugas baligya, Mader. Oh. Kung nang kilo-kilo daan, naanang usa ka box ay. Nasa ay hotdog diha, Mader. O banok. Ready to prito na na. Narsa ko'y baligya ka mantika. Kuyawa bagod ining imong tricycle. Mura din nig merkado. Ah, sa manwa kay pagkaon si Iro diha. Ah, doon na. Doon ay para sa ero. Sa iring o sa manok. Wow! 100 yung score? Perfect! Yes, Uncle. Hala, oy. Ganahan sa tagsamot o paningkamot ini. Ka-bright ba rin akong pangapag-umangkon, oy. Kami na may pride sa among room, Uncle. Ha? Naman ko ilain nga bright good. Kabaw man gud sila sa answer. Wrong spelling lang. Onya kita, Pi. Kay pamata sa spelling, Pi. Mas bright cute to. Ay, may kitarungan, sad. Pero ay nagpalabig pataas, dira, ha? Pasimple lang, good. Bahalag ka mo'y pinaka-bright. Kalma lang yun. Okay, Uncle. Sige na, pag-ilis na mo, kay maghikay na ko sa atong panihapon. Uncle, nami paliton. Ha? Ipakita ni Uncle ang lista, Jira. Lista? Sa ato pa, daghan? Bisag public na magyapoy gastuhan, no? Oo, naagyon na. Pero layo ra kaayo ko nimong itandi sa private. Labi pag yun sa international school. Oo, hinoon. Pero sa parehas na ko nga, pila rin tao ng kita. Medyo sangkiig hapon kay duha ko na kabata. Di masal pwede nga silang duha sa usa ka project. Tagsa-tagsa magyud. Anak gid na, Pablo. Pero sige lang, uy. Makaya ra lagi na nimo. Ikaw pa. Kugian mo kaayo ka. Kaya ra gid kaayo na nimo. Mao na. Patuga-tuga mag-angkon sa dili nimo obligasyon. Mao na imong gidangatan og sinugdanan pa lang na, Pablo. Napakas introduction. Papunta ka pa lang sa exciting part. Lahi agi yung Sofia, oy. Ikaw imo kong i-discourage. Si Sofia kay i-encourage ko. Oh, kay nakagusto man to nimo. Ha? Tinuod ka, tiray? Nagagusto si Sofia nako? Sure ka? Paklaro ba? Klaro bitaw na. Nga naguntangon ana man siya kamaayo og tinagdan nimo. Klaro pa nas tinaw nga nakalike na siya nimo. Awar yung katiray. Mauwaw sa tang Sofia, no, eh. Bisa mong tana ka pa sa uban na mong silingan, no? Maayo gina si Sofia, ni bisan kinsa. Ako sumagod. Ikaw mismo nakakita mong kasi ang kayo. Nalimot ka nga iya ka pang gihatdan og init nga sabaw, human sa lubong ni aning Ate Paula. Nalimot na yan ka? Dali siya nalimot mo, eh. Kumalimot ay wa. Unya, anong dali ka namang naka-akusar niya? Nga, maumayo siya tinagdan ako kay naibog siya nako. Feel lang nako. Di gyud ka nga ikinakagusto ako, tiray? O nagsilos na ka ni Sofia? Puragaba ni mo Pablo, simba ko lang yung taon, labangon upito ka loud. Nga, puragaba. Ah, grabe ka. Muram sa kung katalagman. Dako, kag yung katalagman para na ko Pablo ka. Mao palayo yung taon. Ayaw lang gid yung taon itugot Ginoo nga makagusto ko ni tawana. Magpakatiguang dalagan lang ko forever. Wow! Kanay sa tong project, Tom. Maapil na sa di sa exhibit. Oh, sigurado gud na. Mga pangga, isang kapoy ko, pero lipay ba ikayo ko kay nagkugi mo sa pag-eskwela. Oh, ngano nang tinaaway man mo? Marag na may gustong isulti na? Sulti dayon, Jira. Ikaw lang. Oh, anong tutuod man mo? Ikisulti mo. Sige. Ako na yung sulti yung tuyo. Kay murag, mga ginigusto niyong isulti na.
Kamoy himuon nga king and queen sa mabot nga program sa inyong eskwelahan sa linggo ng wika. Nganong kay ba man ka, Angkol? Makatag-an di ka, Angkol? Napasahero man ako yung teacher God, iya kong sultihan. Wa ka na suko, Angkol? Ano masuko man ko? Ka-proud na ako, ha? Da! Awa lagi! Di lagi masuko si Angkol. Malipay lagi na si Angkol. Pero mag-costume mi, Angkol. Oo, nga naman mag-costume mo. Mangita ng costume. Yes! Palitin na bitaw ko tiray, oy. May nang ba, doon ako yung 5 pesos kada o sa kaputos ini. Di ko mo kaon og buwad, oy. Mutukar akong allergy, ana. Oh, nadigay kang gitiray? Excuse me. Allergy, no? Dili kagid. Mauro mo ko na. Iningliso lang na yun ba para medyo class. Pero kagid ako na. Pawa di Pablo, be. Pawa! Makalagot gid ka kada. Pawa! Sige na ba, tiray? Kasi na po lang ko kaputos. Nga, ipanghatag siya mga amiga o yung parente ni mo. Sige na. May lang na ba? Pagpuno na ko sa abangan sa costume sa mga bata. Sila mo gitudlo nga king o queen sa ilang eskwelahan. Bahala ka! Basta kay dili ko mo panet! Sige. 20 ka putos ako, Pablo. Kaya ako sa ning ipada sa Manila ang uban. Ay, salamat ng Sofia. Dako, nagtabang na ko. Baligya isa si Tiray. Dito na ko eh. Huwag ginupalit, bisa ko sa kaputos. Mao ba? Sige lang. Uy. Okay na. Dagan masang namalit na ko. Pila man tanan akong beranan. Bayad ako, Pablo, Uy, sobram niyo, Sofia. Ay, puno-puno na lang ko na sa imong gastuhan sa costume sa mga bata, good. Uy, ayaw lang, uy, Sofia, uy. Mauwa mo kumayo, anak. Ay, dawata ni pa. Sige, maglagot ko nimo kung imo ning balibaran. Maayo gani kay nimo tabang nimo. Pero tingalig, gamiton na mo. Kana, kaya ako man ang gihatag, dili na nako gamitonon. Mao, sige na, dawatan na dayon. Di na gyud ko mutagad nimo kung di na nimo dawaton. Sige na. Ang ayan, nagyan sa ko mga pag-ubangkon, uy. Para masag mga anak kong artista. Gutuman na nako, Angkol, oy. Laki, kutong kayo. Uy, naiuting ko kinaya. Mamalit na upahan sa bikiri sa skina, ha? Ayaw mo kabalaka. Mga ontaron sa Macjali. Ako'y taya. Yay! Pero, picture-picture una ta. Sige. Picture na ta. Oh, Gano, Sofia? kisa ng tuwana at bang nato. Sige lagi na sigtanaw sa mga bata. Hala! Si Papa! Oh, si Papa. Nakabantay na siya nga nakakita to niya. Nidali maglakaw. Ako magpason, Kol. Ayaw! Ang anong wakan mo to ulap si Papa? Sige na. Picture na ta aron mga na dayon tayo ni kahuman. Sige na mo mga bata. Wow! Sige na. Pangaon na mo. Taghana na mag-order, uy, Sofia. Okay ra, uy. Aron sad, malingaw ang mga bata ba? Ikaw kaon na sad. Jera, wa palagi ka mukaon. Di ka ganahan ini? O sa may mga ganahan, ha? Kaon na, oy. Lamay na, oh. May chicken, may spaghetti, may lumpia, may burger steak, may ice cream, may pineapple juice. Jira, Kaoy na ko, Angkol. salamat mo ni Ate Sofia niyo. Thank you, Ate Sofia! Wa isa pa yan, uy. Sige na, mga onata. Klaro man nga nasubo ang mga bata nga wala kasulti ilang amahan. Maog yun. Labi na gid si Jera. Nagtimi-timi in taon og kaon. Unya, nagsigiglan taw sa gawas. Namasin tingali nga makita pag-usab ang ilang papa. Ni malag yung tawano eh. Nung nagpakita pa siya kung mauto yung buhaton. Pag mo dool. Kung tinaro yung tuyo, nidool ta siya. Nahadlok lang sa tingali to siya nimo, uy. Di nagtarungan eh.
Iya itong mga anak. Pero kung pa tingali to ni mo pugni si Tom, no? Nidool ka tingali to siya nato. Ginahalan pag yung gukdon siya sa mga bata. Still ba ko na? Oh, hinoon. Pag-asignaw. Huwag yung ganin siya mapakita sa haya di ate. Bisa sa lubong na lang. Pablo, ayaw na lang sagpalabi sa imong gibati. Ayaw na lang to siya tagta. Kaya kung magsige kag entertain niya sa imong huna-huna, simba ko uning masakit ka. Unsaon na lang ang mga bata. Di mo kung kalikayan. O lagi. Pero ikaw man gud gihapoy alkansi. Di plan sa ay. Piyungan ko itong tawhana ba? Na. Ayaw na pag huna-huna, ana. Pablo, kung magsige kag huna-huna, ana, ikaw rin gapon may looy, ana, ni kahuman. Ayaw ko papadasi imong emosyon, kod. Sige lang. Kaya nagtanaw rabihan ni mo si Lord. Doon na ra siya yung mga pamaagi para makabayad tong tawhana sa iyang mga sa. Awan niyag masaag to diri kay pariglahan ko lagi to ba? Kul, di ba pwede mamidugay matug karon kay wa may klase ugma? Pero di sa nagpalabi og dugay. Da, pwede lagi jira. Pero di lagi palapi. Di bitaw. Mga bata, Call? wow, masukon ako. Ha? Nganong masuko, Mami Kul? Katong ganiha ba, nga wa ko masugot nga imong apason imong papa. Eh, wa man ko masuko. Nasaad lang ko. Kay, wa siya ni duol na to. Lain kay si Papa, no? Oo, nain kayo. Mga bata, ayaw lang sa mo pagdumot sa iyong amahan, ha? Unsay dunot, Call? Dumot, dili dunot. Unsa man na, Kul? Karabang kalagot nga, grabe kayo. Kanang, di na nimo mapasaylo. Ikaw raman anak, Kul. Ikaw raman may lagot kayo sa akong papagod. Ayaw, anak, Call. Bati man na. Huwag ka tingog si Angkol. Ha? Hindi na kong kabuangan, ha? Sige na mo, kung sa iyong baton, bahata na ninyo. Kaya mag-andam pa ko sa akong lutuon ugma para itinda. Ay, matabang na lang ko ni Mangkol. Sige, mutabang na lamin ni mo. Ayun na. Relax mo, kaya grabe sa inyong tuon tibok si Mana. Relax mo. Dayon, pangantog mo ikaw man. Oy, milagro laging sayo ka karon migrahe. Gusto galing sa imong tinda? Suod pa ko sa trabaho, wala 5. Trabaho? Ano trabaho ah? Construction. Nakinala mang og trabahante nga paggabi kay dilian trabaho. Ni-apply ko, sugod ko niya. Onya? Unsang oras sa man? Asigos buntag. Aw, sa ato pa. Dili ka na mo pasada. Pasada oy. Niyabag ka? Ano ko bukanta? Ang yabag mo ko. Magpakamatay ka? Trabaho ka sa adlaw, trabaho ka sa gabi eh. Di na lang ka mo pahuway. O pahuay sa poy. Sakto na daw ka oras god. Pahuay para sa pobre pa. Kabinuang anak Pablo. Dako, ginabinuang. Mao ba? Wala gid siya musulti na ko, ana. Igo na siya ni Ingon nga ipapaminaw-paminaw ang mga bata kay dugay ko na siya mo pauli. Kina siya adto ang importante. Na, tuwa ay, ni trabaho to construction. Ugma, patos buntag mo pauli. Yes, lawgawa ba ining Pablo, oy? Unsa man na siya? Nangambisyon mahimong San Pablo? Nana may dagang San Pablo? Mapuno pa siya? Palabi man sad siya, uy. Delikado kaayo kung masakit siya, ana. Mawang gani, inisulti dahin ko nimo. Kaya aron imo siya masultihan. Naamang gyud kay katungod. Unsa? Huy, pataka man in taon katiray, uy. Mas may tayo akong katungod, uy. Aw, suod baya kas iyang kasing-kasing. Hoy, teray. Murara kaming managsuon anang Pablo, no? Murara ko niyag manghod. O murara sa nako siyag maguwang. Tinanawan ba ani niya ay? Klaro giking hugaw kay guna-huna ay. Basta ay, kay istoryahe gitos Pablo ha. Kay na, kung iya na padayonon iyang gibuhat, musunod ra gyud na siya dayon sa iyang maguwang.
oy. Parehas bitaw ta. Matug na ta na. Nya, wa pa man si Uncle. Ingon man siya nga, di ra siya pahuwat. Patulgon naman ta niya. Oh, nana si Uncle. Hingkag pasalubong! Yes! Pasudladain ko ninyo kay daghang lamok dire. Oy, nganong wa pa mo mga tog? Gilako pa man si Uncle. Na, ug maputos buntag mo pauli oy. Mga tog na lang mo. Ha? Tog, Nanong kay mo mang kaugma pa upauli si Uncle te. nisulti siya nako. Uyab mo. Unsa? Uy, simba ko taon kang bataa ka oy. Ba ini ay. Kumusulti di ay siya nako, uyab na di ay. Lano? Pues dili mi uyab. Og dili mahitabong magkauyab mi. Manguyab gyud kog tao nga daghan og gibuhi nga dili niya anak. Oh. Kanang inyong uyo ang hugot, dili na gyud na maminyo. Kay way babae nga makigminyo anak niya tungod ninyo. Oh. Loy kay nas Pablo. Matiguang na lang na siya nga magserbisyo ninyo. Bisag dili mo niya responsibilidad. Mao nga agig bayad sa iyang sakripisyo ninyo. Pagtarong gid mo sa inyong pag-eskwela o pagbinuotan mo. Kasabot. Uti. Angay lang. Kay di gyud dalim. Di lalim ang gibuhat sa inyong uyuan. Nahibaw ba mo? Hain siya ron. Wow. Nanarbaho. Trabaho siya sa adlaw, trabaho pagit sa gabi eh. Wa na'y pahuway si Pablo tungod ninyo. Oh, nakasabot mo sa akong gisulti? Grabing sakripisyo karon ang gibuhat sa inyong uyuan. Ulitaw ko na siya. Wa siya pamilya. Dili unta siya kinahanglan nga mukayod o gingon ana. Pero tungod kay naaman mo nga dili unta niya responsibilidad, kay naaman mo tinuod nga papa, iya nang gibuhat. Ngano nihilak man ka? Naluoy man kong uncle. Angay lang, nga maluoy mo sa inyong angkol. O ang pinakanindot niyong buhaton, magbinuutan mo. Mutabang mo niya. Pagtarong mo sa inyong pag-eskwela. Kasabot mo. Uti. Sige, adto na ko. Oh, Teray? uy. Nalagi ka, Sofia. Ikaw, naasad lagi ka? Ay, nihapit ko sa mga bata akong gisusi. Pero mulakaw lang ko. Sige. Ako na lang ni silang kuhaon kay kuyawan ko nga sila rang duha din higod. Si Bakog dunay mga di mayong mahitabo. Naada yung makaatiman nila. Dito lang una sila nako, Teray. Okay. Sige, ay. Ato na sad ko kay gabi na. Alis ako. Sige. Tom, Jera. Ato na tasbay, ha? Ato lang mo pangatog kay buntag naman day kuno tumupauli inyong angkol. Ingalig, kasapan man ni Uncle te. Ganong kasapaan man mo? Uy. Ganon hilak man ka, Jera. Naluoy man siya ni Uncle. Luoy man na kayo si Uncle tungod na mo. Ha? Ingon man si Aditiray. Trabaho ko na si Uncle ikabuntag o ikagabi tungod na mo. Bisan di miniya anak. Unsa? Anak, uy. Wala na mga galutaw. Wa pa ko magkape, wa pa ko malakaw. Tumbal matingali ko. Magpakaon para pa ko sa mga bata na. Natuog pa yung tingali to. Maliit ko doon sa eskwelahan. Ang kulong! Oh. Uy. Diretso na lang sa inyo. Kaya ako rin mo din yung mga bata sa eskwelahan. Og naari pagkaon sa lamisa, ha? Unya katog na dayon inig kahuman. Kay lupig pa'y nagtama ni mo anang imong dagway nga wa pag yung ka makatog pa. Oh. Dali naman mga bata, kay malate ka mo. Dali. Bye-bye ko. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye.
kanon, hotdog, itlog, uwad, kape. Grabihan gibuhat ni Sophia, eh. Makabayad baka taon ko sa mga kaayo ngayong gihatag na ko sa mga bata. Klaro, ano nakagusto siya nimo? Dili mahimong sakyan ako ang malisyosa na enteray. Ang naging taon makagusto man si Sophia na ko. Unsa ko, Pilo Pascual, nga direkram siraman ko. Nailhan na kay Sophia ni Napita nga mitrabangon. O dili ni special lagi ang ipakita na ko. Naluig siya na mo sa mga bata. Pero, haska no. Haska na kagusto gitinaw Sophia na ko. Res. Ay, misuso biyan ako eh. Pagmata na Pablo, pagmata na. Aray. Sila gaway. Nagkusog man ako eh. Skita eh. Sophia. Oh, nakatawag kaging maayo kay napunan magmata. Oh, pasensya. Waray ko kaanhin mo para magpasalamat. Naglagot ba ako nimo na? Ha? Unsay pagtuo nimo? Superhero? Oh. Liman ka? Mutrabaho kas adlawan? Mutrabaho pag kas gabi eh? Wow ha? Feeling superhero gid ha? Hoy Pablo, tiguwang naman unta ka, uy. Huwag yung kakaibaw nga ang lawas kinahanglan yung mupahuway. Unyag maunsa ka be? O sa may mahitabo sa mga bata, imong ibili na ko. O ganong ikaw manggibinlan, Sofia? Oh. Ganun ka tiray? Mamanggoy ako na abtan, nga ingon ka, nga siya rin imong binlan sa mga bata kung maunsa ka. Ganong siya mangyod? Nga doon na may amahan ng mga bata, ah? Oh, may punto sa katiray. Unya, dili ka makondenar imong kalag kung adto silang amahan ang mga bata, Pablo? Bitaw sa no? Aw, pamisahan na tog sige ang iyang kalag. Oh, hinuon sad. Time pa. Kalayan ba sa ninyo eh? Si mong hisgot og pamisas kong kalaga, buhi pang kuda ko. Ay ang mura naman ko kag naghinay-hinay hikog ana imong gibuhat. Mao gyud. Sobra nimo pa kamartir ng mga bata, uy. Unya ang ending ana. Adto ra gyapon na sa ilang amahan mo uban. Oh. Pablo, doon ako'y paryente. Igagaw, igtagotlo ni aning mama. Namatay ang ginikanan. Iyang igsuon ang amahan sa tulo ka bata. Iyang gisagop. May duha man siya ka anak, so 5 na. Mao to, doble kayod siya, kay instant 5 iyang gibuhi. Na professional gyud ang tulo, og didto na sila sa States na muyo. Pero, pagkasakit ni Tiyo, hala ka niya! Wag yun ka doaw, bisag kausahang tud na matay na si Tiyo. Wag yun mutabang og gasto sa ospital. Kinsay nagatiman niya? Ang iya gihapong mga anak. Pero ang tulo, no show. Mga way utang kabubuton. Mao nga, ikaw ba? Ay palabis imong gibati anang imong pag-umangkon ay kay wa ka makasiguro sa mga utok ana ni kadagko. Maayo tong akong uyuan sa pagagawan kay may mga anak man nga iyag yun. Ikaw! Magminyo pa ka. Mao nga ayaw palabis imong gibati anang imong mga pag-umangkon kay wa ka makasiguro sa mga utok ana ni kadagko. Maayo to akong uyuan sa pag-agawan kay may mga anak man gyud nga iyag yun. Ikaw! Magminyo pa ka. Pungog mo si sulting tiray. Namuy po'y may akong kalawasan, unta nagapahuway man ko. Oh, ang matam ka. Nagmataman sa kagani. Matuog na karon ay. Masada ang sarbaya ko, ma. Wa mo ko kapamasada ganiha. Hindi na ka matrabaho ka ron. Di na, marutong kausa kay di na kaya ni Angkol. Okay. Hindi na nagbalik. Okay. Diyos ko. Tabangin lang yun ko ha. Nagatagan akong mayong kaugmaon ni mo bata. Tabangin lang yun ko, Lord.
na ang mga ingredients nga akong himuon nga cake. Hala! Unsa na, Kol? Wow! Unsa ni maluto, Uncle? Luto ko nga cake. Wow! That's yummy, Uncle! That's our favorite! Hot cake! Thank you so much! Kini akong himuon karon testing pa ni ha. Pero kung okay ganin maghimo pa kong daghan para ibaligya. Tabang ko ni mo, Uncle! Asta sad ko, Col! Ka very good gini mga bata oy. Sige sige. Tabangin ko yung andam sa mga ingredients ha. Sure, Uncle! Flour, eggs, evap milk, coloring, margarine. Unsa pa may kuwang, ha? Salt of sugar. Ah, sige. Kuha adayon kay ay nagbalik ni Uncle. Ready na tanan. Asa dito si Uncle? Naiga ato sa kawas. Kuha adayon ng sugar ug salt. Dali! Ready na tanan, Uncle. Wow ha. Inyo na yung giandam tanan. Pag-mix try ako. Oh, Uncle. I-mix na, Uncle, kay mo tanaw mi. Aron kay pausad mi. Okay. Wow! Kanamihan na, anak ko. Stop. Di ba makaon ha? Pasok mo na. Hudol na itong luto. Usap pa mo matilaw, okay? Okay, Uncle! Okay. Ala, nagluto din sila hot cake. Bantog rang humot kayo. Baligya na. Testing pa. Wow! Patesting ako, Bi. Oy, init pa na ha, tiray. Ay, madaranig tayo, oy. Ay, okay na ne. Yummy! Topig! Tarawa na ka. Yung bitaw ko namang init pa na. Pasok nun ka. Huwag ko mapasok. Parat kayo imong hot cake! Parat? Sorry, Col. Kabay ko mahimo. Dawaton ko lang yun yung sorry kayo. Tabo naman na. Si Tiray pa timingan. Okay na to kita ang unang kakaon. Kato pag ibabayan na. Iya mas tong sa Col. Ingon gud ka ay sagkaon. Nagtuo mo kong init god. Pero parat. Kaya yung gidaghan ang asin. Imbis sa sukar. Si Pamanggot at Tukol. Nailis niya ang sugar ug salt. Wa man ko kay Bobby. Pareha sa mas tanawon. Sige na lang. Ako lang po itong sa, kay wala kong butangi yung level ang sudanan sa sukar o kasin. Ako lang itimanan ang sudanan. Nausik na lang ang imong giluto. Okay na. Magluto tag usab. Testing ko bitaw to. Buhat tag usab ya ato yung tarungon karon. Yummy! Yami tinood. Yes. Nakuha lagi na to ang saktong timpla sa hotcake. Sugod karon Sabado. Maligya tag hotcake ha. Ayos! Sabado og Domingo na di ang inyong hot cake. Oh, kadarang may klase yung mga bata god. Eh, sila man ang tinda. Dagan sa sila og customer, oh. Dili lang mga bata, hastang mga dagko. Lami man sa nang imong hot cake, Pablo. Tsamba lang. Ay sus, di ba ko na tsamba good? Namintayin ko nimo, tsamba pa di ay na. Oo, tsamba lang ko to. Di ka manghambugod, basta tsamba lang. Pero ako yung taon mo, nasugamak sa testing-testing anang hot cake ka. Oh. Nga, nasa katiray ha. Di gani ko kapamasada no, kay mangita yun dahil nun siya nako eh. Ningaw mo siya dahil nako, god. Oy, sure, oy. Excuse me. Dili kay akong gianhi. Si Sofia akong gianhi kay maningil ko siyang last payment sa Arios nga iyang gikuha. Muring alibay ay. Ya! Tagway ni mo. Nya, di cute. Kihotot. Hoy, ato tas amo na. Wa mo ko magdag kwarta. Dali na. Na Sofia oh. Ay, nagbira-bira diha. Tiga bira ha. Akong t-shirt, imong gibira. Sakit tas kahoy. Uy, wala tiga bira ha. Oh,
Bisit ang kahoya, ay! Bisit! Amping tiray! Uy, si Angkol. Ay, ikaw ha? Tagwa binimta. Ay, balik ka ito yung kaluha oh. Okay, nagkapulik ito pamaligya. Ikaw na kay, musunog ko sa ato para manlaba. Amping ko, amping. Eh! Naghalas sa break-bulingon ng mga bata eh. Pero okay rin. Kaya rin eh. Uy, si Angkol. Ako sa distab na. Ibantayan dyan ko. Pero, cute sa nag-estiray ganihan ha. Labi na diyang napahiya siya nga nasangit na diya siya sa kahoy. Namuwas ka uwaw. Pero, pagdita yung tiray eh. Pagdita kayo. Mapitasoon kayo. Dili maayong mahimong asawa. Palita mo! Kamay na lang ako mong hotcake! Palita mo! Dali, Kinsa pa dayon iwa mo! pa magapalit dira, arin na mo. Lami kay mga kigo. Taga na tagahalintam! Oh, maliit pa yun si Angkol. Mamaligya na ta, aron mahurot na ni. Arina mo! Palit na mo! Palit na mo sa yummy kayong hotcake! Arina dayon mo! Jira. Jira, Apil sa kong pamaligya! tanawa sa. Unsa man pa? Tawa ba? Kailan pa muna ko? Oh, Ay kuging na nga nalimot mo na ako. Tam, Jira, wala mo magkaila siya yung Papa Maki? Kailaman! Oh, kaila pa rin. O ya, igor din mo matanaw na ko. bless ta Jira na. Bless me. Ipabaligya din mo siya yung uyuan. Habi na ko, gipangga mo. Pinangga man gud mi ni Uncle. Ganahan naman ni Mamaligya. Ganama sa may makatabang niya. Patugat-tuga siya sagop ninyo o niya kinahalang ba rin mong mutabang niya? Sagod na. Oh, O niya, lamin na inyong baligya. Lami kayo! Patilawa ko ta. Uy, pila naman lang ni kabuok. Tulo na lang? Lami naman di ay. ka, lami lagi. Ako na lang ni tanan. 15 pesos na tanan. Nag-5 man ang usa. Brixton? Oh, Okay. Iban lang na sa inyong ginansya. hala. Wa ni bayad si Papa. Bayad pa, oy! Pa! Bayad pa! Kalain ni Papa. Wa mo bayad. Oh, hala. Kitok mo niya si Tom. Tom! Salbahis! Salbahis! Salbahis gyud. Sus, kung naabtan pa to namo, labayan ko lagi gyud to. Anugon lang nga pagawas na mo. Nakalakaw na ko no. Sa sunod nga maninda mo, dito na mo tungod sa amo ha. Aron na say makatabang og bantay. Amahan mo to siya. Siya man gani unta ang angay magbuhi ng mga bata karon, nga wa na sila inahan. Salbahis gyud oy. Kuwang tos dokol tawhana. Ay na, sige na lang. Sige lang. Akong hangyoon atong ubang mga silingan nga patabangon og bantay. Aron dili na siya makaduol sa mga bata. Ano paninda ha? Pundo lang mo din sa sod. Unya, ang atong hotcake business school. Hatik business yun. Mura naman ginagkuay, oy. Padako man na namon ni Jira, kul. Bitaw, di na rito mamaligya ka hotcake. Ako na yung maligya. I-apil lang sana ako sa akong matinda sa tricycle. Hindi na may magagawas kung may klase, kul. Sige lang, good. Asa ka labig makita na sa tampapapi. Wadi siya katuod din eh. Wadi siya katuod din eh, Angkol. Nakatuod man. Pero di lang siya magpabumbuang og ani. Kaya tingalig may mabuhat pa kung dili maayo niya. Imong pat yun among papa, Angkol. He? Dili ay.
Yung sitagim mong kriminal. Ako sing kusion. Hala, uy. Nahurot na akong 500. Yung mo pa niya ako napalit. Da lagi, ikaw gyud. Uy, ikaw man din natira eh. Oh, Grabihan na kamahal sa mga palaliton, uy. Oh, tanawa ragod. Unsa ragod ni akong mga napalit? Dos na lay sukli sa akong 500. aw, ana gyud na. Saon taman? Mao naman gyud ka ni. Pero ngano ni aka man ngumpra din sa merkado? Dapat ato kas grocery para sosyal. Murap sa kag menu. Kay ikaw di ay, minyo di ay ka. Ni aman sad gani ka diri. Oo, di ay sa. Oh, Oh, sa'yo magkitanaw. ang bayaw ni Pablo. Ha? Asa na? Ay, ayaw pagpasabot ha, ayaw pasabot. Kanang nagpulo shirt og blue ba? Oh. Kanang ganing naikuyog nga papay nga murag Christmas tree sa kadaghan og burluloy. Ay, mauday na siya. Hitsuraon man sa di ay. Padong sila din eh. Muagi sila nato. Maayo. Ayaw pagtanaw nila ha. Kanang murag rakwa pa. Di na ta din yung mamalit sunod lab. Sago lang baho sa mga tao. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama.